ano man ate, huwag mo magnakaw sa tiyoy. Hindi ako si Athena. Ako si Athena, Athena. Ang sa mga ko mo. Gikabutyag sa apuhan sa mga bata mga kamombo nga ang kinikuno nga mao ilang panimalay kay sikbitra sa panimalay sa ilang uyuan apan kay lagi dapat kung kalagot ang ilang nabati gyud sa mga uyuan sa mga bata gumikan kay wala nila masalbar ang tulo ka mga bata nga nangayo tabang